Hello, good evening guys. Okay. Mga unta. Akong sundaan na kay pinirito ra gyud. Pinirito ay. Pinirito nga budburon. Ano mo ba sa akong kuan dire akong mangod si katawa, maapil kung sauce ay pipino o kamatis, limonsito ug sili. Hanggayo Muram sa kamuranas. O parisan o alam mo na guys, uyap mo na sundaan nga pinobre. Akong kauban diri sing ngisi pero way tingog pagawas. Magkaroon ko siya katawa ba? Kinamot na kay nama ang lami diya sa kinamot. Nila pa na ako na vitamin sa kuko. Okay, joke na ha. Ay lang seryoso. Hey. Nangaon na mo diha. Namok na dahil. Akong kauban dili si katawa. Sige sila mong kauban dili kung mangot si katawa Oo, masuk. Terus hangaw hang kayo. So una ni magsiyog kilaw og kuan cucumber. Way panit. Do sa isa tong umahan dito magian ako. Tilawan ta ni. Lami mo kay ni. Ay. Uyap. Ano uyap? So una guys, sudan akong patis, mantika. Ano na, kuya kong elementary. Say asin, say ginamos. Walang baunan saging bitaw. Ya ilubong na yung ginamos sa tunga sa kanon. Ini kaon to. Luto yung ginamos. Ya. Kay mauwaw man, magtago-tago ng mga kaon. Kay hadlok sungugon sa mga kauban. Yan. Mga experience sa una guys. Yung eskwela magtiniil. Ito yung problema. So, bawal gap. Sasako lang. Sige guys, ngayon sa tubig. Bye.